ubos sa balaod gitawag og Universal Healthcare Law na napasar atol sa administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, kitang tanan automatic nga sakop sa PhilHealth. Kitang tanan makabenepisyo sa PhilHealth. Ang labing bata ka mga benepisyo nga mapahimuslan sa tanan, gikan sa labing bata ngadto sa labing hamtong, may trabaho o wa, may kontribusyon sa PhilHealth o wa, ubos sa Universal Healthcare Law, libre tag doktor, libre tag tambal, libre tag ospital. Mao na gi-enumerate klaro kay na sa Universal Healthcare Law. Ang masulubon nga kamatuoran mao, 5 katuig na human na pirmahan ang Universal Healthcare Law, ikalimang tuig na ron sa pagpatuman sa balaod, wa pagyud makover ang tanang Pilipinhon sa mga benepisyo sa PhilHealth. Padayong nahikawan ang labing kabus sa atong katawhan gikan sa labing batakan nga medical services